Oh. Ingat. Na sila diri adong bisita diri sila sa kuan amo balay. Ngaon sila og makaon nagaang janin. Ani sila diri adong kay naglampas yang mama ug papa ug katunduhan niya ka maguwang. Kaya na. Nagkabo man ni sila diri. Naghilak na mas kuan asuhan. Pos kuan nong balanghoy. Balanghoy gabi saging kamuti. Kaya mong putoho nongs. Pag humana mo kuan ani nong kopos. So na mo ni kuan ng kawayan. Ano parang may kinabulugdang ng gano'n. Karat. Apa? Hinanglan nato siya dugmo konongs na mapino na siya nung tuwa na yung mga tibugol-tibugol. First time na mo ni magputo sa kawayan. Buta na mo glubi nongs ug asukar. Ang ice cream. Glubi ra asukar nongs. Oh, di naman mamak. Uy. Ha? Buta na mas kawayan nongs. Ipit uy. Korne? Puno na ba? Ha? Proseso. Nganaon ni Murat pagka adto na ka sa inyo para makabalo ka ba? Ha? Purot, balik mo ka nung. Tapos ito nga oh, sakto na nga. Napagod ng isa. Kawayan. Ba nanti aku Napagod yun nung. Pero luto kayo. Ingat. Ito, butang ka oh. Oh, sa kuan, balay. Oh. Imo, Asmin, oh. Bijin. Tandri oh. Uy, wow. Be, dami ba? Ang dami ng pagod-pagod do. Pero init pa. Kahumot. Kanong? Humot yung pagod oy. Poto sa kawayan. Uy. Poto sa kawayan mga kanongs. Dami kayo. Dami yung pagod. Ah? Humot. Lama? Lama?
Utong yapon.